Hello guys, good morning. Good morning guys. Guess where we are? We are in Manitowoc Harbor, you said? Guys, we came here late. No fish, no eat. See, the rain all day and all night. Naitom na part nasa dili oh. Walay kuan guys. Ang isda di kakita sa imong kanang kuan. Paon kay perte ga dark. Sa may dapit tanawa. Manghong tami di kasakyan para maadto mi sa layo-layo ba. Makapagmi ka natin-natinaw unsa man sa nga di man magpahuwam. Palit ko no mo og inyo. Kay dili ni pahuwaman. Joke lang guys. Ang bakasyon naman ko mi ngari guys. Nindot kay no na mga wa kain han. What do you call that one, huh? Boats. Guys, gamay na dako. Sus pagkadaghan. May pato sila oh, tanawa to. May pa na sila, sige balhin-balhin naglangoy oh. Kamu langoy kada kay tugnaw kaayo bugnaw kay tubig guys. Moadtos ako dito abi bakan, okay? Okay, pakita diri guys. Dool na ta mi sa lighthouse nadto. Madto mi nadto adto mamasog, pasog man ang baw dito. I seen the fish there where you threw the thing. Say hi, Princess. Hi. Hey guys. Before I turn the camera around, I can't believe it, but maybe it's just those little bitty fish. But for some reason, I was trying to catch a fish, you know, and for some reason, why did the fish just like elegant, so elegant, just taking a little bitty nibble at a time, like not even going on the, like not going like yeah, you know, like catching it because they think it's alive. They're like, oh, it's dead, you know. It's not even thinking it's alive or something. I just taste it if they like your food. They're like, oh, okay, let me taste it. Like, yum. Ooh, he got a seaweed. He got some weed. You get some. What you got? Oh, catch one. A green color. She gets a seaweed. Alright, we go over here, guys. Look over there. Start to catch a fish, guys. Nalubog ang tubig. Kaya nalubog ang tubig, ang isda di ka kita sa imong paon. Sus Maria. Mura ga kapoy-kapoy naman nag-ari. Tagko kayong bato, magbaon pa ko anay sa mua. Magpasan ko kusa kanang kuan, andumanan, no? Andumanan. Lubog guys, lubog. Oh, lubog. Brown hanto dito. Brown gyud. Unsaon man ana. Brown. Brown. Brown tanan. Oh, nagbuntag. Ang uwan guys, nagbuntag. Niyot kag view, no? Pare, pakita na kag dariya na pam gini sa luyo. Pagbilong.
Tanaw. Dagko kayong bato. Unsa kadagko ang bato? Ikas no. Mura jud sa dagat guys eh. Muna siya dagat yun. Dagko kayong bato. Yan ay mga kuan. Survivors na float. Joke. May pa sila makalangoy sila anytime. Palibot guys sa indot kaayo guys. Ari ko nagbarog ani nga dool sa mga bato no. Ang sa dry in the rock. Ay guys. Na dihang dapita, diha ka makita murag na siya. Murag sa puok dapit ba makita or sa naga makita na nimo no ang mga napaitan ng building pag lampas na dira wala na makay makita. Medyo kayo makitang balay wala gyud unya diha kutob na diha kutob na yung mga tanom unya around sa after naasa dito continuous na siya. Continue. So, that one there. Murag sa pikas po o kanada sa tulay. Around over there. Akong banana sila dito. Hindi no? Okay. I'm the only one who knows how to swim. So scary. Hello. Sorry. No problem. Like you take your picture or something. Video. It's a video. Picture and video. I put it in YouTube. Go over there, guys. That's a lighthouse. If you're not scared to go on that lighthouse, we called it lighthouse. Gitawag na lighthouse kaya naman na siya suga kada gabi. Nya, mo na imong lakaw o hagdanan. Papunta dito, maura na siya gianan. Hold on. Maura na siya gianan, no? Wala siya gunitanan, di para ano ba? Nya, maglakaw ra ka na dito. Kung isog ka, di ka mahadlok sa bawd. Di ka malipong, o magabot ka dito. Nasa usa, o. Kana diha. Pwede dito usa. Nakita na ko, no? Diha. Pwede sa kamo adto dito. Diha. Nya adto na siya gion dito sa pikas. Dito sa na? Layo sa kayo. Ari. Anyway. Hindi ka madlok sa bawd, hala makalakaw ka dito. Pero kung madlok ka, kung malipong ka sa bawd, ayan, walang lakaw dito. Kaya mo rin ay mainan. Nagkakusog naman ang bawd guys. Balhin ako. Mahal siya guys. Beautiful. Hindi kayong talanahon guys. Anong duman dyan mo ba? Nga nasa pagka sa Cebu. No? Take a picture for the light.